Gikan sa pamasahe, pangkonsumo sa matag adlaw, ug bil pa niini sa iyang ginarentahang boarding house. Lisod na alang kay Rene Mayora, usa ka graduating student, ang pag-budget sa iyang allowance nga 500 pesos matag semana. Actually, as a student, dako jud siya kayo nga tabang kining 5% nga ginaduso karon sa Kongreso. Unya, kaning isip man gud estudyante, parehan ako nga nagkalisod, dako jud siya nga tabang parehaan ang sa tuition namo, sa kanang mangaon mi sa gawa, sa kanang mga dagko nga may establishment. Syempre kanang estudyante man gud daghan man gud kinahanglanon. Unya, kana bisan 5% lang na siya pero dako na jud kay na siya nga tabang para sa mga estudyante. Unya kanang nagahupod mi nga unta kanang maaprubahan na siya nga kanang ginaduso nga balaod. Karon pa nga halos sa mga palaliton, sumala pa. Nagdungan ug usbaw ang mga presyo, lakip na sab ang sa transportasyon. Mao nga uyon kini sa sugyot ni Bicol Saro Party List Congressman Brian Raymond Yamsuan, ang House Bill 1850 kun 5% discount on basic and education services to underprivileged student in all level. Lakip na ang estudyante sa technical vocational. Base sa datos sa Philippine Statistics Authority kon PSA, sulod sa tuig 2022, 7.8 milyones sa mga Pilipino edad 5 hangtod 24 anyos ang sumala pa wala mahatagan og pribilehiyo nga makaeskwela gumikan sa nagkadayang rason. Lakip diri ang kakulangon pinansyal, rason nga giduso ang maong sugyot ilawom sa House Bill 1850 kun diskwento nga 5% sa mga estudyante. Gipasabot sa opisyal nga tuition, school supplies, electronic devices sa kantin, restaurant ug uban pang food establishment ug butika ang mapahamtangan sa maong sugyot. Kaya naay yun ana nga giduso karon nga 5%, bisag yun ana 5% dako na nagtabang isip naga-budget sa mga tanang gastuhan. Mapasalamaton mi nga naaday gisulong karon unta Actually, sa 5% discount, like for example, kung sa tuwang mga senior PWD, di ba, 20% man ilaha. So sa 5%, mas okay lang, mas dili man kay siya kawalan man. Total, gamay lang man siya o dili man siya bugat noon. Nakalatid sa balaod nun nga ang mga establishmentong muhatag og diskwento maoy mahatagan lang sab og katungod sa deduction sa kwintada sa ilang income tax nga bayro nun sa Bureau of Internal Revenue. Gipaklaro pa sa maong opisyal nga ang mga estudyanteng mamahimong makabenepisyo niini. Ang kita sa mga ginikanan, gikinahanglan dili mula pa sa 250,000 matag tuig aron makonsidera kining underprivileged student. Ang Department of Education, Technical Education and Skills Development Authority o Commission on Higher Education ang moitahasan sa pagtino kung kinsa nga mga estudyante ang angayan sa maong pribilehiyo. Sa karon gilauman sa pipila ka ginikanan ingon man estudyante ang pagpasar sa maong sugyot. In the heart of changing lives, kini si Russell Jean Mantile. Sa Brigada News Gensan, Brigada News.